Mayong adlaw mga kabarangay. Aniya kita karon no sa atong YouTube channel ang diskarte ni Kap Rafi no. Dunay gipaabot kanato ang atong mga silingan no, ang atong mga kabarangay. Nangutana sila kung unsa kuno ang opinion sa diskarte ni Kap Rafi sa nagkadaghan nga mga residente no atong mga butante sa atong barangay nga nagabalhin sa pikas sigbit ra pod natong ang mga barangay. Ang ilahang pangutana kung unsay mga hinungdan nganong nagkadaghan kini sila ug nagabalhin sila ug unsa po daw ang mamahimong epekto niini ngadto sa atong katilingban sa mga umaabot nga mga adlaw. Una nato tubagon ug sisgutan ang maong issue. Tuguti ako nga magpaila kaninyo pag-usab. Ako si Rafi Bermejo, ang nagpaluyo sa Diskarte ni Kap Rafi YouTube channel nga wala po'y laing tumong og tinguha kundili hisgutan ang mga butang lungsod nun nga dunay kalambigitan sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Atong ginahisgutan sa Diskarte ni Kap Rafi ang mga nagmalampuson nga diskarte no sa ato ang katawhan lumulupyo sa dakbayan sa Davao no kung giunsa nila paglingkawas sa ilahang kapit-os sa kinabuhi pananglitan no taliwala sa kapit-os sa panahon og ato kining ibahin ngadto sa atong ipaabot no sa tibuok nasod kung dili man sa tibuok kalibutan aron usab magiyahan nato ang uban sa mga diskarte na angay nilang buhaton sa pagpalambo usab sa ilahang kinabuhi o sa ilahang tagsa-tagsa ka mga katilingban. Okay? So, balik ta. Unsa ba gyud ang mga hinungdan nganong doon na may mga butante gikan sa atong tagsa-tagsa ka mga barangay nga mobalhin ngadto ra pod sa sigbit nga barangay. Sa atong pakisayod, atong nasayran no nga dako og kalambigitan ang nahitabo nga hapit tulo ka tuig nga COVID-19 pandemic tungod kay nasayran sa mga tao no nga di ay ang ilahang mga lideres sa tagsa-tagsa nila ka mga barangay kasagaran kanila dili man tanan pankasagaran kanila dili makiangayon nga nag-apod-apod sa mga ayuda ngadto sa katawhan. Nasaksihan nila nga ang kasagaran sa mga ayuda didto paingon sa ilahang mga paryente, gagaw, ginikanan, igsuon, mga anak, mga ward leaders, no, mga barangay functionaries ug nakalimtan nila nga doon na pay daghang kabus ug timawa na lumulupyo sa ilahang katilingban. Busa ang mga residente, ang mga butante nakabaton og dakong kahiubos no sa ilahang mga lideres sa ilahang barangay busa nakadesisyon sila no nga kung doon na may voting registration nga ipahigayon ug doon na may bugnong lugaynon nga ipahigayon dili na sila mubuto dinha sa ilahang barangay kay wa may hinungdan ang ilahang mga opisyales didto na sila moboto sa mga sikbit nga barangay nga ilang nasaksihan nga tuni-tunilada ang bugas kung paliton para iapod-apod ngadto sa ilahang katawhan. Tuni-tunilada ang mga food supplies nga ilang ginapalit gikan sa ilahang national tax allotment para iapod-apod sa ilahang mga residente. Gani naka naka nakaambit pa no ang mga katawhan ilabi na katong mga nagbalhin gikan sa barangay nga ilang paghahawaan mao nga nagpalig-on kadto sa ilang pagtuo nga mas matabangan sila sa ilang kaugalingon kung didto sila paingon no sa sikbit nga barangay. So ang pangutana atong ibalik, tama ba ang maong desisyon o tama ba ang maong lakang nga mobalhin na lang sa laing sigbit nga barangay? Ang tubag, dili. Nganong dili man? Matod sa atong balaod, kinahanglan nga magpuyo usa ka og unom ka bulan ngadto sa imong balhinan una ka mobalhin sa imuhang voters registration no kung wa ka magpuyo diha o wa man gyud ka magpuyo diha dili ka angay mobalhin busa dili makiangayon nga mobalhin ta
ngadto sa sikbit nga barangay bisan pagitagaan ta nila og ayuda niadtong panahon sa pandemya. So unsay mahitabo? Unsay direktang epekto niana sa inyong gihiwaan nga barangay? Ang direktang nga epekto niana mukunhod sab ang inyong population sa inyong lugar. Pananglitan kung dunay 10,000 voting population ang inyong barangay, ni balhin sa sikbit nga barangay ang 1,000, naturalmente mukunhod paingon sa 9,000 na lang ang inyuhang registered voters sa inyong giwaang barangay. So tungod kay ni gamay man ang inyong population, mo gamay sab ang inyong pundo. O dito sa inyong gibalinang barangay, misaka man ang gidaghanon sa ilahang population tungod kay tuan naman mo dito, musaka sab ang ilahang pundo. Karon, unsay mahitabo sa mga katigulangan senior citizen, sa mga bata nga nagtutoy, sa mga ginikanan, no? Nga walay mga bana, kulang sa nutrisyon, mga niwang ang mga anak kay way kahatag nga maayong gatas gikan sa ilahang lawas. Unsay mahitabo sa mga kabatan-unan nga wala magtungha tungod sa kapit-os sa panahon. No? Unsay mahitabo kanila tungod kay ni kunhod ang atong pundo sa matag tuig, mukunhod sad ang serbisyo publiko sa atong katilingban. So unsay mahitabo? Di bale mukunhod kay sigurado man ang inyong mga lideres sa barangay nga inyong gihiwaan nga dili na sila makambyuhan kay namalhin na ang mga tao nga wa makaangay nila. Buti pasabot, ang nabilin na lang dito, ilan na lang supporters, ilan na lang mga ward leaders. So, dili na ninyo sila mailisan sa gayon nga dunay mga bugnong lugay nun, kay nibalhin mo, dili naman mo makaboto sa pananglitan kung dunay mga maayong tao nga gusto magpadayag, nga kambyuhan sila, unya sa tan-aw ninyo makahatag og maayong kalambuan sa inyong komunidad, tungod kay dili naman mo makaboto sa maong tao, tungod kay tuan naman mo sa pikas barangay. So, dili ninyo mailisan ang mga non-performing and overstaying leaders ninyo sa inyong mga barangay. Kaya wa naman mo nagpuyo dito. Wa naman mo nagabuto dito. So, unsa po epekto ni ana dito sa gibalhinan? Dito sa gibalhinan, lipay pod, no? Ang mga leaders dito kay nadugangan ang ilahang mga butante. Doon na sila'y secret weapon, no? Doon na sila'y mga butante o sa kalibo, no, nga dili matultulan sa ilaha pong mga kaatbang pananglitan og nanapoy mga dili gusto sa ilahang serbisyo. Doon ay magpadayag nga bag-ong leader nga magpapili, no? Dili na pod sila mapulihan didto sa ilahang barangay tungod kay nadugangan sila og 1,000 ka boto, no, nga dili makit-an sa ilang kaatbang kay una-una wa man sila nagpuyo didto. Tuwa man sila nagpuyo sa pikas barangay. So lipay-lipay tanan, no? Magamit sa politika ang inyong desisyon sa pagbalhin sa laing barangay. Hinunuan ninyo ang gihatag sa inyo nga ayuda. Okay, ayuda natagaan mo 3 ka kilong bugas. Pinakadaghan 5 ka kilong bugas, 5 ka dilata, 5 ka noodles, 5 ka kape, 1 kilong asukal. Unya paghuman, buton mo dito sa ilaha, kay dito naman mo mubuto sa ilahang barangay. So, unsay may tabo sa mga boto karon sa inyong gibiyaan dinhi sa inyong barangay? Ang may tabo dinhi sa boto sa inyong gibiyaang barangay dili makapadaog sa mga tao nga makiangayon unta magserbisyo sa inyong barangay. Kay kulang na og 1,000. Karon, tungod ni adtong bugnong lugay nun, nga niadtong October 2023, pananglitan, doon na po'y mga frustrated nga wala nila matuman, no?
Wala nila napadaog ang ilahang kandidato nga gisuportahan. Unsay mahitabo? Mobalhin na pud sila karon sa laing barangay. So, ang atong expectations niini, kung doon na may bugnong lugay nun sa 2025, katong gikan sa 10,000 na himong 9, sa 2025, mahimo na lang na siyang 8. The more nga dili na nimo mapadaog ang imuhang gusto nga kandidato nga makatabang kanimo sa imong mga silingan, sa imong mga paryente, sa imong mga anak, sa imong mga ginikanan, kay nibalhin naman sila sa sikbit nga barangay. Ikaduha, moabot man gyud ning higayuna kay magkatigulang man ang atong lawas, no? Masakit, magdaot kita ug malason basing mamatay ta. Unsay atong ibayad sa hospital bills kay kabus man ta? Unsay atong ibayad sa atong funeral bill kung mamatyan ta? Di ba moadto ta sa DSWD? Unya pila maihatag sa DSWD sa inyo? 3,000, 5,000? Di ba niya pag human magkandarapa ta, pangitaon na to tanang party list representative, mangayo tag another 1,000, 2,000 ayuda gikan kanila para lang madugang-dugangan nato ang pambayad nato sa atong hospital bill o sa atong funeral bill. Ngitatag congressman, ngitatag mayor, ngitatag vice president, ngitatag senador. Pero doon na ba'y pamaagi nga mudako ang tabang sa DSWD? Doon na. Dunay dakong mahimo ang atong katilingban nga mapadako ang ayuda sa DSWD gikan sa 5,000 ngadto sa maximum assistance nga ilang ginahatag sa matag katawhan. Sa unsang paagi? Doon na kita'y ginatawag nga City Social Welfare and Development Office. Kanang maong opisina, ang CSWDO, doon na sila'y mga empleyado. Ang mga empleyado nila, sagad anak kanila, mga social worker. Kining mga social worker, mao ni sila ang naga-verify sa higayon nga mangayo tag assistance sa atong panggamhanan sa DSWD. Sila ang mag-verify, no? Adtuon ta nila sa atong panimalay para ilang mapamatud-an nga angay gyud tang tabangan, kabusta, pobrita, di ta kabayad sa atong hospital bill, di ta kabayad sa atong funeral bill. Ilatang adtuan, surveyhon nila ang atong kahimtang. Karon, ang tawag anang dokumento nga ilang fill upan, ang tawag ana case study. Kanang case study, mauna na siya karon ang endorsement sa CSWDO paingon ngadto sa DSWD. So gikan sa 5,000 kung duna kay case study ihatag sa DSWD ang maximum assistance sa imo nga nagkantidad og 25,000. 5 times bigger sa 5,000 nga usual nato nga madawat gikan sa DSWD. Ang question, asa ka pangitaon sa mga social worker? Ang imuhang barangay certificate of indigency ang nag-issue sikbit nga barangay, pero ang imong residente didto ka sa imong gihawaan nga laing barangay. So asa ka pangitaon sa DSWD? Kung saon nila pagtultol nimo kay ang imong address nga gigamit didto sa sigbit nga barangay di man mao. Naamang ka dinhi sa imong gihawaan nga barangay. So maglibog na karon ang social worker. Dili na niya makita ang imong panimalay, dili ka na niya ma-verify. Buti pa sabot, magpabilin malansang ang assistance ngadto sa 3,000 ug 5,000. Mao na siya ang mga direktang mga epekto no sa atong pagabuhaton kung kita mubalhin sa atong voting precinct gikan sa atong kasamtangang barangay ngadto sa barangay nga sikbit nga wala naman pud tay Pinoy-ana dito. So
unsa may angay natong buhaton karon? Ang angay natong buhaton isip lumulupyo sa maong barangay, atong pangitaon ang katong 1,000 nga nibalhin na, atong awhagon sila no nga mobalik na dinhi sa ilahang gihawaan nga barangay, no, aron sa higayon nga dunay bugnong lugaynon, doon na sila'y mga gustong suportahan sa bugnong lugaynon sa barangay Pananglitan, dali lang nila mailisan ang katong gikahiubsan nilang mga lideres nga wa sila matabangan panahon sa kapit-o sa higayon. Okay? So, unsa pa ang pwede natong buhaton? Atong pangitaon katong lain pang 1,000 nga nagplano nga mobalhin sa sikbit nga barangay, ato silang kumbensihon nga dili na sila angay mobalhin pa sa laing barangay tungod kay pananglitan ug mabalhin na pagbalik ang katong nawala nga 1,000 ug mapunggan nato ang umabot pa nga mobalhin na nga 1,000 basin baya, no, sa pag-abot sa sunod nga bugnong lugaynon, dali na lang nato ilisan ang mga magdumala sa atong barangay. Basin pa lang og sang katutak na nga ayuda ang atong madawat gikan sa atong panggamahanan sa barangay. Okay, so pangitaan ninyo ang 1,000, pangitaan ninyo itong mga nagaplano pa nga mobalhin, kumbinsihan ninyo sila o sultian ninyo sila nga doon na patay higayon nga mubalik hantod September 30 karong tuiga. Nagsugod ang atong voting registration February 12. Antod na siya sa September 30, 2024. So, balhin na mo sa ingon niya na sayon ra ninyo pulihan ang mga non-performing and overstaying ninyo nga mga barangay leaders. No? So una nato tapuson ang atong panaghisgot, mohangyo lang ako kaninyo na ayaw taon ninyo kalimti no sa pag like and share no sa atong YouTube channel ang Diskarte ni Kaprafi o sa atong Facebook page no. So pislit-pislit lang gamay. Medyo like and share lang no. Unya ayaw ka mo og pagduha-duha no sa pagpangutana o sa pagpadangat kanato sa inyong mga gustong hisgutan nato dinhi sa atong YouTube channel. Ipaibaw lang kanako aron atong mahisgutan o basin pa lang makahatag kini og maayong mihoras no sa tigpaminaw no tigsubay sa atong YouTube channel Diskarte ni Kaprafi. Og hantod diri na lang og hantod sa sunod higayon, daghang salamat kaninyong tanan.